Akong ipatanaw sa inyo ha kining dalan diri sa Valencia nga pinakadelikado kung magbiyahe mo gabi, labi na wa mo na swito. Labi na karon kay nadaot na ang dito sa Palakapaw, dapit sa Buda. Di na kaagi, padulong sa Davao. Diri mo sa Talaingod agi San Fernando, gabi na mo moagi, delikado kay ni. Nadalan diri sa Valencia. Kung gikan mo sa Davao, pauli mo diri Valencia. Kay daot nga mga dalan. Ako ipatanaw sa inyo ha. Diri karon. Niata karon sa sitio Santa Ana, Barangay Kahaponan. Mo ni delikado nga agian kung gikan ka og Davao, labi na kung magbiyahe ka diri kung gabi nyawa ka na swito diring dapita. Kay gabawod-bawod gyud ang karsada diri ang iyang mga espalto, gabawod-bawod, delikado kayo agian kay basig magsayo-sayo ang imong sakyanan diri, labi na kung kusog imong dagan. Mayon taong mahatagan ni og pagtagad sa taga DPWH mintras wala pay napatal nga nadisgrasya diring dapita kay lisod pod og ahi na ta mag ayo aning karsada og nanay mahitabo, nanay makuhaan og kinabuhi. Inigbahada nimo og lumbayaw nya makaabot ta dayon ka sa bintar, nana dayon dihay mga patak-patak nga mga daot sa karsada. Pero inigabot nimo sa Barangay Kahaponan niya na gyud ang pinakadako nga mga daot diri sa karsada dagko kining mga daot. Daghan ang gani kayo nga mga barricade nga nga daot diri nga bungkag tungod kay nabanggaan og sakyanan, nabanggaan og motor. Na mao ning putaw na dayon ilang gibutang diha nga barricade na pud karon nga bungkag ng uban nga mga kahoy. Mao ni ang naibarricade tan-awan niyo. Nay mga daghang guba diha gipangahoy ng uban. Mao nang putaw na dayon ilang gibutang diha nga barricade kay ang uban mga barricade nga kahoy nga bungkag na kay nabanggaan. Unya nga disgrasya ang uban nga nakabangga diha, labi na katong nagmotor. Loy intaon kaayo. Gibutangan nila og barricade pero usay og wa ka maswito diring dapita, mabulaga ka. Mo nang makasugok gid ka diha, maong delikado gid kayo labi na kun gabi ka magbiyahe diring dapita. Tanawan ning dalan diri Maong amping ligid ta permi, labi na kung gabi ita moagi diring dapita kay delikado kini nga parte sa dalan, labi na kung kusog imong dagan nya gabi ka magbiyahe. Ug makaagi na gani mo ani nga mga dalan nga medyo daot na pero di pa kay ni daot. Kana babala na nga sa unahan nanay mga dagko nagdaot, delikado na. Unang bantay-bantay na mo daan. Gikan mo Davao. Biyahe. Bantay lagi mo mga biyahedor, gikan mo Davao. Agi mo diring dapita. Bintar padulong diri sa Kahaponan. Delikado. Kuyaw. Kung pataka mo padagan, kusok yung padagan, yawaan mo na swito, kaagi mo ano yung mga kuana. Maglisod mo og timon. Bugat inyong dala, delikado pag mga balian pa mugmuli. Diyan dapita. Okay, morto. Bye-bye, daghang salamat.